Over. Oh, nakaposisyon ako, sir. O, sniper ready, sir. Unsa nga target, bre, sir? Di makapabor, sir. Naghanjig sakyan na nag-agi-agi, sir. Ay, tirawan na ni sir kaning nag-ispartan. O na nga nakaputi. Taghan mo kayo nag-ispartan, dre, sir. Taghan mo nakaputi. Naialom sa liog. Oh, walay alom sa liog, sir. Asa napit na nga alom na? Nasloyo. Wala gyud, sir. Di ba kita, sir? Nagatubang man tanan dre. Sir. O sige, ako lang sang bantayan. Sir, di ko makapabor, sir. Maabtan ko tulo ka oras dre, sir. Yaw. Ang mataan nga. Sir. Patak-an lang din ako nagtira, sir. Ay, katijud ang naialom gid ay ang tirahon na ni katong ngano unsay sala ni? Anang wag itlog. Gikuha imong itlog sa pugaran? O bagong lumlom? Ah, bantog ra suko na jud ay kay ka. Ah, sige, tirahon gyud ako ning makakit-an ano ning alom ron dre. Sir, kay hapit na, sir, murag na nagkakilid, sir, murag gamay lang yun, sir, pakit makalikod din, sir, pakit anang ginawang kinsing na nga naialom manis likod, sir. Woo! Last na lang, be. Last na lang, tarungo na ginawang plaster na yun. Hininarupi ng ngitar sa alom, ha? Alom maliog. Kinsa na alom yung liog da. Magtupat ako ka oras dire ba? Nga magpaabot sa inyo nga mo talikod ba? Patyonon ang naialom sa inyo. Patyonon talikod mo diha kay mo patyon ako ang naialom. Buang, sir, nanagan na noon, sir. Nanagan, sir. Nakahiring siguro, sir, patyonon, sir. Buang, nanagan, sir.